Ikaduhang sugo sa Dios. Ayaw paggamit sa ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa walay hinungdan. Exodo 27. Mao kini ang direksyon ni ini nga ang ngalan sa Dios kinahanglang tahuron, higugmaon o gamiton uban sa pagrespeto. Likayi ang paggamit sa iyang ngalan sa pagpanumpa, pagpamakak, pagbiay-biay o sa butang nga walay pagtahod. Mao kini ang mensahe. Tahura ang ngalan sa Ginoo, kay balaan ang iyang ngalan. Himuang ang atong mga pulong ug binuhatan magpakita sa atong gugma ug pagtahod ngadto kaniya. Unang sugo sa Dios nga ayaw pagbaton og laing mga Dios gawas kanako. Exodo 23. Ang mensahe niini, ang Dios lamang ang atong simbahon. Higugmaon ug unahon sa atong kinabuhi, dili nato ibutang ang bisan unsa o bisan kinsa labaw sa Dios. Gitudlo usab ni Hesus nga ang labing dakong sugo mao ang higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Mateo 22:37. Ang direksyon sa unang sugo mao ang paggiya kanato nga ang Dios mao atong unahon sa tanang butang. Mga direksyon nga atong sundon nga higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, simbaha ug salig kaniya dili sa mga butang o Dios. Tumana ang iyang mga pulong ug sugo. Ibutang ang Dios una sa atong pamilya, trabaho, mga desisyon ug adlaw-adlaw nga kinabuhi. Likayi ang bisan unsang butang nga mahimong mupuli sa Dios sa atong kasing-kasing. Brothers and sisters, thank you and God bless us all.